Ang pagsulay sa maunongon. Juan Kapitulo 14, versikulo 21. Ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman niini, siya mao ang nahigugma kanako. Ug ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan, ug ako mahigugma kaniya ug magapadayag sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Importante nga ang matagsakop sa gingharian sa Dios kinahanglang magmasulundon sa balaod ni Jehova. Ang kamatuoran nga ang balaod-balaan makiangayon ug maayo kinahanglan nga ipamatuod atubangan sa tanang kanasuran, mga pinulungan ug mga katawhan ngadto sa mga wala mahulog nga kalibutan, sa mga anghel, sirapin ug mga kerubin. Ang mga prinsipyo sa balaod sa Dios nahimo diha sa kinaiya ni Hesukristo, ug siya nga nakigtimbayayong kang Kristo nahimong umalambit sa Dios nung kinaiya, makapalambo sa Dios nung kinaiya, ug mahimong usa ka ilustrasyon sa Dios nung balaod. Kung mas tun-an nato ang mga hiyas sa kinaiya sa Dios nga gipadayag diha kang Kristo, mas makita nato ang mga hustisya gipadayon diha sa sakripisyo nga nakab-ot sa silot sa balaod, aron ang tawo makabaton og laing tagana kadtong mga masulundon sa balaod sa gobyerno sa Dios, samtang ani-ani ining mubo nga tagana ipahayag sa langit nga maunongong mga anak sa Ginoo sa mga panon. Pinaagi sa paglalang ug pagtubos kita gipanag-iya sa Ginoo. Kita hingpit nga iyang mga sakop ug muuyon sa mga balaod sa iyang gingharian. Ayaw itugot nga bisan kinsa nga magpasiugda sa limbong nga ang Ginoong Dios sa langit ug yuta walay balaod nga pinaagi niini makakontrol ug makadumala sa iyang mga ginsakpan. Nagsalig kita sa Dios sa tanan nga atong natagamtaman, ang pagkaon nga atong gikaon, ang atong gisulob, ang atong atmosfera nga atong giginhawa, ang kinabuhi nga atong gitagamtam matag adlaw na dawat gikan sa Dios. Ubos kita sa obligasyon nga dumalahon sa iyang kabubuton sa pag-ila kaniya isip atong kinalabwang magmamando. Kita ubos sa utang sa pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa pagpadayag sa iyang gugma diha kang Kristo Jesus. Ug ingon nga intelihente nga tawhanong mga ahente atong ipadayag sa kalibutan ang paagi sa kinaiya nga moresulta gikan sa pagkamasinugtanon sa matag espesipiko sa balaod sa gobyerno sa Dios. Sa hingpit nga pagsunod sa iyang balaan nga kabubuton, kita kinahanglan nga magpakita sa pagsimba, gugma, kalipay ug pagdayeg ug sa ingon nagpasidungog ug naghimaya sa Dios. Niini lamang nga paagi nga ang tawo makapadayag sa kinaiya sa Dios diha kang Kristo ngadto sa kalibutan, ug magpadayag ngadto sa mga tawo nga ang kalipay, kalinaw, kasiguruan ug grasya nagagikan sa pagsunod sa balaod sa Dios.